Sugkon kaniadto napuno ning luna sa mga tubo karon mauna kini ang kasamtangang sitwasyon ni ining dakong luna sa barangay Dayhagon ug Curva sa lungsod sa Midilian, amihanang Sugbo. Yellow core na ang inanay nga mitubo sa maong mga luna nga kaniadto pulos katubhan. Nailhan nga Sugar Bowl of Cebu ang Midilian. Apan ang pangutana, haom pa ba kini nga itawag sa maong lungsod? Gikataho nga ang pagsaka sa presyo sa abono, lana, kakuwang sa labor, nihit nga sugar extraction ug ang pagsiras sa Bugo Midilian Milling Company o Bumedco nakadugang sa kalisod sa mga sugarcane farmers. Siya si Alfonso Al Lim, presidente sa Bugo Midilian Sugarcane Planters Association. Nipadayag siya nga nagkinahanglan ug dakong tabang ang sugar industry sa Midilian ug mga silingang lungsod karon. Gani dugang niya dili lang usa ka tanom ang inanayng nawala, apan lakip na ang panginabuhian sa mga pamilya nga nagsalig sa tubo. If nothing will be done and this situation will remain the same, hopeful thinking na kayo nang makaabot ng sugar industry in 10 years. If nothing will be done. Matod ni Lim, dakong tabang na unta kung nahinayon ang ilang panagtagbo ni Cebu Governor Pamela Baricuatro ni adtong Setyembre sa niaging tuig aron mapadayag ang ilang problema. Apan, wala kini mahinayon gumikan adunay conflict sa schedule sa gobernadora. For how many years the sugar industry in the north was contributing to the economy of the province? Even at a time, pila ka years, ang sugar industry was one of the highest taxpayers sa mga northern towns like Midilian, Bugo, San Romeo, part of Bantayan. But now that we have problems, now that we are in a difficult situation, after sacking us dry, now that we need help, no help is coming. In fact, the plans of the government is trying to annihilate the sugar industry with introducing these different crops na they are trying to introduce here to replace the sugar industry. Adunay 240 ka ektaryang yuta silip, apan 150 hectares na lang ang adunay tanom tungod sa kamahal sa lana, kakuwang sa infrastruktura ug ekipo. Sa dihang gisulayan niya ang pagtanom og yellow corn sa napulo ka ektarya, usa ka bagyo lang ang miagi ug wala gyud siyay na ani. Gipadayag sa mga mag-uuma sa amihanang Sugbo ang ilang kaguol sa padayong plano sa gobyerno nga tamnan og yellow corn ang mga yuta sa norte nga kaniadto gitamnan og tubo. Gani, matud ni Antonio Mingo, 56 anyos nga mag-uuma, nga kun kusog ang hangin o may bagyo, dali gyud matumba ang mga tanom nga mais. Ug gagmay pa siya, dali ra kayo ma'am manghapa. Inaani, mabalik siya, din agi magbalik. Din mapuslan. Kanang uwan sad ma'am nga kusog kayo, mga matay ra sang mais. Sa manay, kana namatay sa tubig mo na ma'am. Maghumol siya? Humol tubig, matay siya. Taliwala sa mga kalisdanan, positibo ang Kapitolyo ni ining maong kabag-uhan. Alang sa lokal nga kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo, ang pagtanom sa yellow corn usa ka oportunidad nga mapabalik ang produksyon nga kanhing sugarcane o bakanteng yuta. Kisugdan ang Sugbo Maisan program sa Midilian ni atong 2022 ubos sa administrasyon ni kanhi Governor Gwendolyn Garcia. Inabagan sa Department of Agriculture Central Visayas nga naghatag og binhi og technical assistance. Karon ubos sa administrasyon ni Governor Pamela Baricuatro, tumong niini nga palapdan ang corn production aron himuon ang Sugbo nga corn capital sa nasod. Matod ni Provincial Agriculture Head Roldan Sarahena, target sa probinsya ang 5,000 ka ektarya nga yellow corn area hangtod 2027 uban sa paggamit og tractors, harvesters ug dryers. Sa pagpalapad sa produksyon, nito mao kining mga pangutana. Asa ibaligya ang ani ug saon pagpaabot ni ini sa merkado.
Dinhi sa Sugbo, dunay 21 ka institutional buyers nga nagkinahanglan og gipanabanang 550 metric tons nga yellow corn, usa ka in-demand nga sagol sa paghimo og feeds. Apan, kung basehan ang atong kasamtangang corn production, ubos lang sa usa ka porsyento sa ilang gi-require ang atong maproduce. Gani sa iyang bahin, nagkanayon si Philippine Maize Federation Secretary ug Central Visayas Coordinator Adriel Alvarez nga ang pagtanom og mais dili lang pag-ilis sa crop, kinahanglan kini og pag-amuma. Kinahanglan og puhunan alang sa abono, pesticides, labor ug land preparation. Kinahanglan sab ang dryers, storage, transport ug kasaligan nga buyers. Kung walay post-harvest facilities, ilabi na sa panahon sa ting-ulan, mahimong mapugos ang mga mag-uuma. Sa pagbaligya dayon, bisag dili maayo ang presyo ug kung walay insurance, usa ka bagyo mahimong mapapas sa tibuok puhunan. Sama kini sa tubo sa Medellin nga inanay giilisan og yellow corn. Tungod kini in demand. Apan nagkinahanglan kini og tunhay nga pag-agak sa gobyerno. Dili lang buhian kay dili na kini mulangtod ug alang sa mga mag-uuma nga mopabarog niini nga dili lang usa ka bagyo ang mopapas sa usa ka bag-ong binhi. Claudine Flores, Sunstar Cebu.